Hello guys, good morning. Yung video ko. Karon guys, mga unta og adobaw nga manok. Adre guys oh. Ha? Adobong manok. Halang guys guys. Lami kay sa kanon guys. Akong kauban diri si Dani Naog, oh. Gwapong tao. Wapong tawo. May lumping ba dyan? Dahil kauban mo na ko diri si Engineer Misyuna. Okay. Engineer. Lingi gamay. Engineer. Tara. Whoop. Tara. Wala si Engineer Misyuna guys. Ayan, amo pong kuan. Na pumigamay nga. Kuan, lapad. Oh, magkagay daw kuno sila. Tagay may. Then, napoy dako nga lapad. May nalisunod. Tagay daw sila ako mukaon Ang ako guys. pulutan na mo. Pulito ba? Palutan na, palutan. Pakitun takag unsay kuan na ning kuan ha, darao. Tiil pa lang na, Yan. pero dako na kay na. Samot ning unod. Samot ning unod. Perting halanga. To okay ra. Lami kayo. Uy. Subscribe kayo dyan sa bagong video natin. Oh, subscribe kasi na. Paki-like and share. Iyay. Hang ba hang. Sakit na. Iyay. Pagod lang. Oh, Awal mo na? Dilo ay pulutan na to. Pulutan na to. may kayo guys. Ang pulutan? Samtang mag-inom sila, kaon ako. Dua putus lah. Ano na itong parang putus isa. Iba mo ito. Sama ko sa parang ito. Dahil hindi na ito mo. Ternyata. Ya. Ah, Ha? Seperti kalaga. Iyay. oh. Ya pa oh. Daghan ba kayo ng kulutan, di ba horo? Kita global na ng uban ba? Lakit sa nasi. Video ba? Para, hindi. Ito yung lalabin mo. Lah, Dali, luta. Asan to lang ko? Ano yung kulang ko? Iyay. oh, ni aoy.